hi guys, happy Sunday. So nangahoy na pod ang kasinera. Ay, bali na po. Ay, birahan ako sinina. May na lang ni guys, mauga. Nara jud ni pang sugno, di kami mapalit. Libre na ang atong kahoy. So dito naman gikuha guys, sa sapa. Naano di siya atong niaging kuan. Dagi si mana nagbaha man diha. Pero kamera siya. So daga ubay-ubay po ni guys oh. Dala na po limpyo sa sapa kay diri bubaha gini siya. Dako jud ning baha pag magbaha. So kay ano man ni siya guys diri. Nay duha ka buok diri tamborong. Mura gini siya ang kagaya sa tubig diri sa amuha. Then kato dito gamay nga kuan, gamay ra gid siya nga sapa. Gamay ra ang kuan tulay. So pag mapuno siya kanang mga sagbot, mga kahoy, mga basura, so maano din siya, mas stack up. So dala limpyo na lang ko din amo ang pagpangahoy no kay may na lang malimpyo ang kuan sa among area. Kay daghan kaayo ni sa kuan, mga kahoy. So inana ra kagamay ang